Asa ba ka? Ito na ka. Asa ba ka? Nung sanay ka? Dali sa dali. Nalagay problema? Budang na ako yung gusto nga gamay. Bisikwihan ba? Problema ko karon nga. Bis na wala na pandemic. Wala naman kay customer noon. Ay, ay dali ra na. Ni maayo ana. Nakoy kaila si Dario. Tabangan ta ka. Kay mag-hiring ta. Ayun no, kay tabangan ko niyo. Oh, ato taw. Tay sa. Ato taw kun Dario ha. Di ara man to si Agtang diri na masul man to. Agtang! Dira, Agtang, nga naman. Few moments later. Dung. Piste ba ko lira ni tawa. Daril mo na gingon nimo. Nagalig ka ila. Unsa man day problema nimo dong? Asa tong imong kon isukna ang unsa itong mga kaproblemahan nato diha? Nalaga ang video kan gusto mo na kay customer. Ikaw mo kuno yung katabang inihilian pa. Aw, wala problema na. Nagalig ka ila lagi. Mugasto mga ka. Kung gasto lamang, magasto ta samtang para motubo na atong kwarta. Oh, ay problema. Sige. Ogma, magpa-interview mi. Si Hilian may mo-interview. Kanina Di- ko bagtak. Ayaw, nakoy kaila nga kon. Ha? Nakoy kaila nga maayo pud mo anang mga interview si Luloy. Ay, lagi kay puntas. Ngagutin pwede himo ang center stand. Piste di ka oy. Ha? Lahi siguro. Ah, lahi dili lahi. Ano mo na? Luloy, Sige, Luloy. sige. Ako atoon si Loloy. Baliko ra mo na ako sunod. Toy. Bitaw ugma. Magot pa. Ako sa ato ng mga bugoy. Ang mga empleyado dai. Wala ka ron, wala kay problema. Napagapon Na. pa na sulbad. Ano naman? At least na nakuha na tong imong problema nga na naman ko'y kasolusyon lagi. Ako na pila ka porsyento po. Ni bala. Uy, matay nga. Agaw ha. 5 minutes later. Sus, pagkadugaya ba mo inom lang? Oo, namigaw na ko. Yung pagbabi ka nga hapit na kumakuan lagi. Sa minus of dosis. Gamay rin doon. Loy. Di mo dire, kulira mo. Tuyok to mong tinguha. Naho. Tagay mo may. Ngara mo kang bata. Ano mang lainan bukang ngipon. Stoy, tarong. Ay tawo. Dili. Barog sa. Ang istorya ita. Ano man nga. Bija ay sila yung mga tropa. Tagay man may. Ha? O imna sa laman. Adyo lamang ka. Adso pa yung Pas buwing ipon. pas. Ayo pas kay. Pas mo ka. Itong pan. Istorya ito dito. Dali. Ano man nga. Ang ako nabiyan sila. Oo. Sagdi na mga matay na sila diha. Uli. Ano problema dai? O sige. Nalagi ko lagi ni. Dudong piri ba katong tag-iya video kihan. Ngito sa taga na ba? Oh, katong taga na ba? Unyon lite lagi. Upo ba? Oh. Karon Ano naman? ang kato lang yung date gibalitas ko tuloy ko karon kinahanglan lagi siya og tao nga aron kuno nga gusto siya ba nga daghang customer karon nakoy plano ganahan ka mga kwarta Ay, siyempre kinsa kanay ako trabaho. baho as trabaho oy karon daday mo mga barkada ato mga usmog dito Sakto kay wato yung mga trabaho. Sige ra to sige ra inom Sige ginom. grabe sige Magsalig na ako. sige inom oh kwarta ka di awa koy kwarta Puro utang. Puro utang. Daghata ni. Karon, ano mga kwarta ta? Dadaan ang mga bugoy ma. Interview mo to. Kisa may mong Ang interview. Si Ander ba katong dako bagtak? Ikaw imo nang interview sa dadaan. oh, sige, murag majoron. Ah, Pila may porsyento po na ana og maka basta kay agka nang trabahante 500 ng adlaw. Usa ka adlaw na. pa ako na nang usag gatos. 400. Karon ang na may OT po. Siyempre mag-OT po na. Oh. 380. Pa ako na nang uti gyapon. Sige na mga paak mo kas buing ngipon. Kulira ba ta? Aga mo di anang hilyar katong buy bagtak. Anday mo pa ako di mo. Apina kay taron. Ang 250 ng ilo. Sige. Nga na lang. Kano 100 imo. Sa 500, 100 daw. Kato ang buhay pag taxi quita ra to. O may hagot to kulira. Lamang go tay. Oh, lambang. Pare ta. Ako mga tao. Imong tao ako mo recruit. O ko recruit wa ka. Okay. Sige, larga. Asa may majoron? Istorya ha to mga bugoy dito. Paplayon na ho. Paplayon na ho. Paplayon. Karon adto dadun mga tulo ka buhay bagtak. Napo ko dito. Ako yung mag-explain sa trabaho. Inig na. Okay, Darius. Okay, Darius. Okay. Angay ko. Sige. Ngano tanaw mo kas kamera kulira. Dito. Kay langob dito. Loy, bisa magagikan?
Oh, tagay sa. Malupog-lupog ba? Ano mo kabantay nga itawag mo ko dito? Uy, kinsa ganito siya? Kinsa siya? Nganong naluluin ka? Ako'y good news ninyo. Kalma lang. Relax. Natay pagaymoon nga makakwarta tang tanan. Unsa man ang trabaho apo? Relax. Pangtaan ta mong trabaho. Nga mayo, way hago. Maayo man ka di, mga apply mi tara. Mga apply jud ta kay watay mga kwarta. Basta makakwarta tang tanan. Ugma. Yandam na inyong mga requirements. Unsa may requirements sa among kailangan? Na kay PhilHealth. Na Kamo na may PhilHealth. Matik na. Pag-ibig. No! Sure, litaw pa maka. Way pag-ibig. Pag-ibig. O kanang kuan, SS. No! Kana wa ako. Ang kumpanya na ibuhala na. Death certificate. Na. Nana mo yung death certificate? Mayo na nga kuan. Basta ugma. Ugma sa alas 8. Apply mo tanan. Ako bahala kan to. Ako'y kuan ni Bakir ninyo tanan. Maayo man ka. Okay kayo na basta. Adto ta sa kuan, Kene. United States of Union. One, two, action. Unsa man ding problemahan ng atong istoryahan nimo? Ang sa panahon ng pandemic ba? Oh, na. Tikto. Di ara man to sa agtang diri lag. Nasol. Ay sa hanap kulira. Abas basa ra pug gahimbag tas oy. Dahil ay. Mo ni maging nimo nga. Ay kang kailan ni nga. Ay sa wa man kamutan-aw na mo dong. Mag-take. Dung. Piste ba ko man Wa. Dahil mo na ingon nimo. Nagalit ka ila. Unsa man yung problema nimo dong? Butan ako ganun. Ano tong mga sukla ang unsa itong mga kaproblemahan nato diha? Wala ko negosyo lagi. Oh, anja. Ini yung pandemic. Daot tinuon kay yung atong panahon ba nga ni pandemic ba? Ngayon to tabang Lights. Camera. Motherfucking action. Sa tayong ingon? Ay bugos. Na ako'y good news ninyo. Dito ko kuan ko. Relax kay na ako'y good news ninyo. Wa na mao. Grabe mga bata nga. Guna na nga bot, kaon, hantod karon sige labi hapon kaon. Way busog-busog. Way tambok-tambok, way patay-patay. Gutom lang gihapon. Kasus gid. Uy, yun ang giuban man nga menu man eh. Grabe oy. Way mo nung magkaon, kapila na ka nagkaon. Nang ito mo naman katams. Siyempre, no sunbathing. Butog sa kaso. Job is life. Nabay mag sunbathing ang Apply mo? Tagay? Apply mo tagay? Ano nila 500 ang adlaw. Oh, Di ba pulutan? grabe oh. Na hilo. Pitok-pitok ra mata. Dilit. Ayaw. Ano na tayo kuan? Kisa ng tagay, boy menu. Ulit tao karon kung ko sawa. Naka-record. Okay, ikaw John, ulit tao ka di. Ay, ulit tao. Naka-record.